Okay, good morning sa tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ug labi na sa akong number nga mogawas jud siya sa STL. So, karon mga guys is May May 5, 2022. So, ang previous result na to PM 202 no. Kini nga number gipaminten jud ni nako ninyo. Congrats sa nakadaog ani. Pero kabalo ko dunay nakadaog, nag-message sa ako sa Facebook. Ipamintin jud na nako ninyo. Gistorya pa na nako atong pizza 2, 3. So dirita sa 5 PM 07 to. Congrats sa akong natagaan na ning sa lucky number. Sa code is 956. Ang code naman sa 206 is 696. So, ari na ta sa 9 PM. Result is 838. Kining 838 ako nang gihatag atong naghatag ko og lucky number. Surti itong nakadaog sa lucky number. Nahinumdum ko ani gitagaan ako ni siya og 338 sa lucky number niya. Ang code ana niya 383. So mga guys, mauni ha ang atong previous result. So di ko ingon ninyo nga i-screenshot kay previous man na. Pero kung dunay ganahan beat ninyo diri sa code ani nga mga number nga ni gawas, mas maayo. Kung ako kabalo ko duna jud mga tawo nga kabalo mo compute nga nagagamit og syndicate number. So arita sa sit E. Ayaw jud taon ninyo kalimtip, always rumble jud taon ta. Kay ang akong numero baya diri gid ang akong analyze ari akong numero is na jud na ang rumble nya. Palala lang ako. Ang akong numero mogawas jud ni siya sa STL. Sa tanang ko ani STL Visayas Mindanao. Arita sa sit E 537. Sumaw na itong sit iha mga guys. Delikado yung number oh. So screenshot nyo. Palalala na ko ha. Nga ang number nga katong akong gipamintin ako yung 256. Ayaw nyo yung tawbiyae og 9 og 7704. Ayaw gitaw nyo biyae ang 256 nga gipamintin ako ninyo. Kaya basi magmahayon niya mo. Muhapit na mugawas jud na. So ari na punta sa sit B. Sit B ta ha. So 9 mo ni sit B ha. Sit B. So 1936 to 3. 6 to 3. Ari na punta sa sit C. Sitsita.
Muna atong sitsi ha. So, screenshot niyo sitsi. Screenshot. Palala na ko niyo ugma sa 2 p.m. pick up mo sa sit B o sa sit C. Unya sa 5 p.m. again mo pick up mo sa sit C. Ha? Sit C og E. 9 p.m. mo pick up mo diri sa maintain special or sa 5 p.m. mo pick up mo sa sa 5 p.m. mo pick up mo sa special. Unya ako ibalik og istorya ha. Screenshot sa ninyo. Arita sa special. All draw. 945. Ako ning 945 tagaan ta mo kluha por kini nga number 945 ako bining gihatag itong niaging adlaw 276. Okay? Sa ako ang special 945 276. Sa ari na puta sa maintain. Target, Rumble, or Luis ha? Always. Palala dyan na ako nyo always. Maintain 3 days kasi ganahan ni mo maintain kanang akong mga maintain i-maintain yung 3 days kaya diha mo gawas jud. So mao na tatong number ha sa May 5. So ugma sa buntag hatag ko ninyo og mga lucky number kay wa ko ka live do kadlaw kay busy lagi taw ng pobre. Always Rumble jud mo ay mo kalimot. So karon always Rumble ha. Tagaan ta mog sample kay ugma kining akong numero mo boom jud ni mo boom lagi. So karon 2 p.m. sit B 5 p.m. special all draw ha 9 p.m. kung dili mo gini mo gawas ang akong special paminaw mo kung dili mo gini mo gawas akong 5 p.m. special adto mo sa 9 p.m. duha ra ba nakanambot ako ang special adto sa 9 p.m. Okay, kung di mo gawas ang 5 p.m. adto ni mo buto sa 9 p.m. Pero ako na sa niikuan ninyo nga og 9 p.m. adto mo kuha sa sit C. Okay? Sit C. Unya 2 p.m. kuha mo usa sa maintain 3 days nako kay wa pa gininigawas ang maintain 3 days. Ari sa 2 p.m. sit B maintain 3 days adto kuha. Unya 5 p.m. special 9 p.m. sit C. Okay? Kundi magani mo gawa sa 5 p.m. ning akong 5 p.m. adto ni sa pa 9 p.m. Ayo, manginaot na to kung walay nagduka ha kay sit C. Manginaot na to kung walay nagduka sa akong explain. Walay nang himuta.
Sa tinuod lang bitaw na ang tutulan pertiging katula. So din nila takuto mga guys, salamat kay sa inyong pangasuporta nako bisag kada adlaw ginagmay basta naa lang tay kanunay. Dako kay ko pasalamat sa mga ako mga solid followers nga bisag ang uban mamasir, ang uban di, pero okay ra sad. Basiran na lang ko ninyo kung di ta mo daog. Hay labis may mga guys, muundang lang siguro ko paani para walay basir. Sakit sa ulo ni basir lagi eh. Nagkamali-mali sa ko taon ganiha ang panungog nako ang nigawas mao na lisod pud kinabi ako sa gawas niya ang makita nako sa text ba kini laging mga group chat niya pataka na lang tagbasa niya kini laging wa pataka himuta umuntag sayo dali-dali taglakaw kay dali-dali tagpanguan kay duty na nalitag mata mo bitaw ako ka live kay tungod aning malit ko layo kay kong biyahe kadua ko kasakay sa bus nga kadua ko magsakay sa bus papadung sa trabaho. So, din na lang takuto mga guys niya. Manginlaot ko unta nga. Dako ba kayo tingog ha? Pero wala ko masukuha. Nga na rin akong tingog. Manginaot unta ko nga kanang kuan. Ugma. Congrats ko ninyo. Din na lang kukuto. Budagan salamat. Kung ayaw mo kalimuta. STL, Visayas, national na akong number ha. Og thank you so much sa iyong pag-watching nga walay puol-puol sa ako Bisan ning unahan nila kung numero in town gidagdaog town wala ginigawas. Nakautot magoy. Ya din nila takuto ba dagan salamat. Dako na kay ligtabang sa ko ang channel sa inyong pag-view bisag wa ta kadaog manginaut unta ko nga i-like sa town ninyo. Tagay sa kog likes ninyo in town. Unya kanang kuan kanang ayun tayo nyo skip ang ako ang patalastas mga guys maluoy yung taon mos pobre oy kay dihar ang taon ko nagkuha yung taon para ihatag na kusad sa naglisod ug daghang salamat ninyong tanan bye kay nagduka na jud ko ang alas 12 na taon diri bye.